Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamahanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitaguan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers. Welcome everyone, ato mga viewers, followers, fellow believers, kanatong tanan nga nagasunod ning atong ministry. Adlaw-adlaw kini nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ug karong adlaw magapadayon kita sa atong gibiyaan nga gihisgutan bahin sa developing divine viewpoint. Okay. Sa wailangan, anyway, I presume nga ikaw magtutuo, nakaandam ka lang sa mong kaugalingon sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo, gamita ang prinsipyo sa rebound technique. Apanalang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton mong paggamit niya ng imong kabubuton. God gave you that free will. Ipagamit ka na niya, mutuo ka ba o dili? Mutuo ka ba sa gibuhat ni Kristo dito sa cross aron ikaw maluwas? Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Nanas mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Busa, karon mo diretso ta sa pagtuon sa atong tunanan. Developing divine viewpoint. Okay. Ingon nga mga magtotoo, kita gimanduan usab sa Dios sa pagsalig kaniya, to trust in Him. Na nasa Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5 ug 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Now, hinumdumi kadtong Operation BSCGTSP. Yun sa man. Well, this is God's 7 declared wills. Iyang ginabutyag na ng mga kabubuton sa Dios. Okay. As a review, ato kunong labason sa itong panungduma, no? Kaninyong mga magtutuo nga mga doctrinal, nagasunod na niini. Una niining declared will of God is that all unta, na i-underline that word unta, nga ang tanan unta maluwas o matao pag-usap, that all will be born again. Okay? Muna una nga kabubuton sa Dios. Ikaduha, nga ang tanan nga mga magtutuo mabinalaan, be sanctified. Ikatulo, nga ang magtutuo dumalahon sa Espiritu Santo, that he be controlled by God the Holy Spirit. Ikaupat, sa kabubuton sa Dios, nga ang tanan nga mga magtutuo mapasalamaton in everything, sa bisag unsa, katalagman ba o haruhay ba o kalampusan ba, pasalamati ang Dios in everything. Muna ikaupat. Ikalima, salig diha sa Dios. Trust in the Lord. Unya, ikaunom, nga ang mga magtutuo muantos na di ay pagantos.
Okay. Naduha man ka klaseng pag-antos. Pag-antos nga disiplina o pag-antos nga panalangin. You see? O it's kanang understandable na unsa maning suffering for blessing o suffering for discipline. Okay? Now, ikapito nga declared will of God is nga ang mga magtutuo magmabungahon that they be productive. Productive in the sense nga magmabinuhaton sila, magbuhat ba ug maayo nga Dios nun nga maayo. Kay duha pong klase nga binuhatan. Tawhanon nga binuhatan o Dios nun nga binuhatan. Ug naibaw na ka sa definition ini. Ako malikon nga kung buhat kag tawhanon nga maayong buhat, human good, ang definition niya na is anything and everything a believer does outside of the plan of God. Mao na human good. Tawhanon ra ng maayong binuhatan nga dili magantihan kana sa Dios. Ang magantihan ra niya mao kadtong opposite niini nga divine good. Maayong binuhatan gibasihan ang pulong sa Dios. So mao na divine good. Ug ang definition usab is anything and everything a believer does inside the protocol plan of God. Inside sa operational divine dynasty. Okay, now, mao kadto ang pito ka ginabutyag na, gipahayag na nga mga kabubuton sa Dios. O usab ayaw kalimot nga ang Dios na paminaw, may nugdanon pagayo kini. Ang Dios adunay 7,000 ka mga saad alang sa matag magtotoo. God has 7,000 promises for every believer. Now, pila naman ang imong nasago, di lang kay sago, how many promises of God that you have already learned by heart. Ngay imo nang gibarugan. 7,000 ang mga saad sa Dios nganhi kanato mga magtotoo. Now, mangutana ko nimo. Well, mao mong ni ang follow-up question kini. How many promises na sa Dios have you ever learned so far? Now, of course, every believer should master this principle. Niya na po prinsipyo. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. Ang ingnon ta kapaspason, o bala, sabi ni saya, ang kapaspason sa imong pagkaton kinahanglang mulabaw pa sa kapaspason sa imong pagkalimot. Makalimtan magyud ang doktrina kung dili ka magpadayon, malahutayon sa imong pagtuon niini. You see? So mao kana ang open secret sa Dios nga ikaw mahimong mananaog sa kinabuhi. Balik na butas Kolosas 3:10 ato gining duputan ang tod nga himo na gining second nature sa atong kinabuhi ingon nga mga magtotoo. Colossians 3:10, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Okay? Kaning have put on, sa Grigong pulong is enduo. Og naan nila ipahimutang sa aorist tense. Okay? Enduo. Have put on. Now, angayan yun tang sulob na sa pagkabag-ong kinaiya. Nga naman, kay bag-o naman tang binuhat. We are new creature.
matod ba sa pulong sa Dios? Na nimo mutuo ka ba niya na o dili? So, God says, kadtong nagatuo na o naluwas na are already new creatures. See? But, maulagi, it's always a matter of choice. Naragyod sa imong pagpili. Mupili ka ba niya o dili? Niya na siya pangutan na. How does one be saved? Of course, basic man kayong pangutan na. Unsaon man pagkaluwas sa tao? Well, of course, it's a matter of choice. Magpaluwas ba siya o dili? How does a believer become spiritual and then become spiritually mature? Unsaon man? Well, of course, it's a matter of choice gihapon. Ang akong pasabot nga kini mga pangutanaha, ang tubag yun din naara sa imong pagpili. It's a matter of choice. Now, kay ang issue gud niini mao man ang atong kabubuton. Gusto? It is our volition that is the issue. Now, sa laing bahin, unsa may pasabot niining sagad na tong kanang ginahibalag sa simbahan, what do we mean by amen? Na may uban pa kaninyong pagkasabot yung kung siya pasabot ni ini. Kanabang pulong nga amen. Unsa man ni Bisaya, Tagalog, in English. This is Hebrew. Hebrewanon kining pulong nga nakahulugan og I believe. Matud pa sa in English. Nagatuo ako. I truly believe. Ang buot pasabot, you believe in what you have in the teaching, or what you hear, unsay mong nadungog sa pagtudlo sa pulong sa Dios. So, that is metabolization of gnosis doctrine. Inumdong ka sa gnosis doctrine. Gnosis, kaning academic knowledge ra kana. Okay? Kana bang magtuon ka sa pulong sa Dios in an academic way. Okay? Magkasabot ka. Okay? Apan wa man nimo tuho nahamutang la na og gnosis, academic knowledge sama sa imong na katunan diya sa mga ordinaryong eskwelahan, sa kolehiyo, sa universidad, nga imong nakatunan sa nagkuha pagkakolehiyo tingali. So katong imong nahibawan, mga academic ron to. Gnosis. Okay? Karon, ang gnosis doctrine God, mahimo lamang na can be transformed into epignosis, EPIGNOSIS, EP, labaw pa sa academic knowledge. Kini ma-metabolize kini gnosis doctrine ngadto sa epignosis doctrine sa diha nga imong dawaton tuuhan. Okay? Ug imong hangpon kana nga tinuod kana. Mao na ang Espiritu Santo na mo metabolize yan, dili ikaw. Sabtag na. Now, I'm referring this to you nga magtotoo. Kaya di man magsilbi sa mga dili magtotoo. Okay. By the way, diha sa Colossus 3:8-17, naghisgot kining maong mga bersikulo bahin og doing things as unto the Lord. Especially diya sa versikulo 17. Okay? Now, in 2 Corinthians chapter 5 verse 17, nagkanayon kini sa English, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Na. The old has gone. The new has come. So, bago ka nang binuhat. Kaya ikaw na dugtong naiusan na kang Ginoong Jesucristo hangtod. 2 Corinthians 5:17-21. You are in union with Christ forever.
that union, ang laingan niya na is unsa ang imong dayon na nga relasyon ngadto sa Dios. Dayon eternal na kanang imong pagkahiusa, pagkadugtong sa Dios pinagi sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. You see, you are now in union with Christ. Now, balik na po sa Colossus 3:10. Now, ayaw ka tinga, kaya magbalik-balik ta, mauman niya nga itong method of inculcation. Now, Colossians 3:10, and have put on the new self which is being renewed in knowledge in the image of its Creator. Now, pangutana. I'm fond of asking question, Lord. Sige ko pangutana. Asa man mamutang ang imong hunang-huna? Where is your mind located? Tubag? Unsa man? Nabasa itong kalag? Nabasa itong kasing-kasing? Unsa may imong ikatubag? Where is our mind located? Tubag? Ang gustong tubag. They are in our mentality. Okay? Now, kini nga itong pangunahon na tuon, our mind has two lobes. Duha ni ka, duha ka bahin. Okay? Left lobe o ang right lobe. Now, paminaw pa kayo nini. Ang atong pangunahon kanang divide into two. The left lobe and the right lobe. Ang left lobe, ang wang bahin nini, mao'y tigdungog, hearer part. Okay? Mao'y tigdungog. So, magtuon ta sa pulong sa palanitan karon. Ang imong wang bahin sa imong kauton, mao'y nagadungog. Okay? Now, karon ang right lobe, tuo nga bahin ini, maunay doer lobe. Maunay tigbuhat. Kardiya na kana. Kardiya. Greek word na kanang kardiya. That is where they got the English word cardiologist, kanang cardiogram, all of those, di ba? Cardia, K-A-R-D-I-A. Cardia means heart. Now, so karon sa imong nadungog diya sa left lobe, unya dili nimo tuuhan, dili nimo kanang dawaton, ana mo stuck up ra siya diha o magpabilin siyang gnosis doctrine. Well, this is about us believers, not only this refers to us nga mga magtutuo. Ambot pasabot, this is the method sa atong pagtuon, the process of studying God's Word. So, kung dili nimo tuohan, dili mo dawaton katong imong nadungog nga doktrina, nga gitudlo sa pastor, then, magpabilin ka ng gnosis doctrine. G-N-O-S-I-S, gnosis, which means academic knowledge. Academic. Parehara si mong nibo ang mga kasayuran diha sa eskwelahan. Okay? Memorize ganini mo. Apan, sa imo lang kinabuhi ingon nga tao. Okay? As a human being, as a person, imo magamit ka na sa imong adlaw-adlawng panginabuhi kadtong academic knowledge. Apan wa nay impact, way epekto sa imong espirituhanong kinabuhi. Sabtag na. Kay lahi naman ang espirituhanong panginabuhi. Ang imong mao ni nga diha ra kutob na stuck up siya, kutob ra sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, kutob ra sa gnosis doctrine. Wa na'y validity o value sa imong espiritual ng panginabuhi. So, God mandates
nato nga mga magtutuo nga atong kanang dawaton og tuuhan kadtong atong nadungog nga gitudlo sa pulong sa Dios. Diha paminaw, diha pag ingon nimo mutuo ko niini akong dawaton, automatically mulihok na ang Dios Espiritu Santo kay mao na kini ang iyang kanang papel. This is God Holy Spirit's role to metabolize. Now, kining word nga metabolize, this is common, is medical term, to metabolize. Ambot pa sa putin, murag galingon ba nimo? Kasi, sama pa lang liit sa imong ikaon, adlaw-adlaw. Pag to nimo, muhagbong na sa imong istomago, o di na ka makakita sa imong gikaon kay galingon man na dito sa suod sa mong tiyan o grasya na, lihok na sa Dios. So, ingon usab sa ato pagtuon sa pulong sa Dios, pagtuo dayon nimo sa pulong sa Dios nga gitudlo, mayon kag mutuo ko, diha galingon to sa Espiritu Santo, galingon, metabolizeon to sa, o kung na ay binisaya ang metabolizeon. Of course, God, the Holy Spirit will metabolize the doctrine that you believed, you have accepted. O himuon sa Espiritu Santong real tinuod o magamit na nimo ngadto sa imong adlaw-adlaw nga espirituanong pagkinabuhi. Sabot? So diha, launching pad na tong imong lihok nimo pagtuo sa gitudlo, diha mo na ma-metabolize nga pulong sa Dios. Now, God mandates nga atong hukason ang atong daan nga mga kinaiya. Kolosas 3:8. O atong isulob ang atong mga bag-ong kinaiya. Colossians 3:10. Now, balik ra ta sa Roma 12:2. Nagkanayon kini, be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of our mind. Be transformed by the renewing of our mind. Tuod, kining virtue love. Kining virtue love. This is the feeling of the Holy Spirit love. Kaning classic kining feeling of the Holy Spirit love, kining virtue love. And kining personal love for God o ang impersonal love for all mankind, they go together in tandem. Okay? Now, so ang Gnosis doctrine, kinahanglan gyapon atong mga magtuto, of course. Kay, wa man tayo ma-metabolize o why Gnosis doctrine. Kita di mo? So Gnosis doctrine is still necessary to make it an epignosis doctrine. I hope sunod ka niini na klaro nimo, nasabta nimo. Now, so what makes Gnosis doctrine not being transformed into epignosis doctrine? Hibaw kang unsa may kanang hinungdan nga dili ma-metabolize, na dili ni ma-transform into epignosis doctrine. Hibaw kang unsay hinungdan tungod sa pagka-arugante sa usa ka magtutuo. Unya gawas pang-arugante, nagatuo pa siya sa mga preconceived notions sa iyang relihiyon, iyang kanhi nga panginabuhi. Okay, Colossians 3:10 again, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, unsa may pasabot nining kanunay natong madungog, born again. Unsa man ang born again? Of course, as born again believers karon,
human ka mo tuo, mo dawat kang Kristo, ingon nga imong personal nga manluluwas, na born again ka, na tao ka pag-usab, bag-o ka ng binuhat. Mao na nga, you are now a member, automatically a member of the called out ones. O kining original nga pulong sa called out ones is ecclesia. Ecclesia, this is a Greek word. Diyan nila kuha karang binisaya nga iglesia. So ecclesia, E-K-K-L-E-S-I-A, ecclesia. Now, ang inunta explanation nini imo pagka born again, you are now positionally in Christ. You have been imputed God's perfect righteousness. Gisuluban ka na karon sa pagkamatarong nga hingpit. Perfect righteousness sa Dios. O sa perfect righteousness ni Ginoong Jesucristo mo na double portion. Diyaw mo na. Gasuloob ka na sa ilang pagka-hingpit ng matarong. Pagkamatarong, righteousness. Gawas pa, ang imo nga gisuwat na didto sa Lamb's Book of Life. Book of Eternal Life. Dili na mapanas, mabura, hangtod sa hangtod. Okay? Ang gawas pa niya na gitimrihan ka na sa Diyos Espiritu Santo. Timri, sealed. Now, kaning sealing din ni God. Ang ato ning ibalik sa atong panahon sa pagsuwat sa Biblia. Kining sealing, timri, lain maningani nga bidya, timri. Gitimrihan ang tanang magtutuo sa Espiritu Santo. Yan tong panahon na, ancient times, ang mga hari, doon na sila signet ring. O niya tanan nila mga property, libro baron, bahay baron, noon sa ilan ang timrihan. Timailhan nga, wa na'y makapanag-iya na. Kasabot ka. It is exclusively owned by the king. Mao na ang significance ni sealing of the Holy Spirit. So gisignit timrihan ka naman sa Espiritu Santo kana nagpaila nga wa na'y makapanag-iya nimo gawas sa Dios. Sabot? So you are now a property of God through the sealing ministry of God the Holy Spirit. Gawas pa niya na ikaw na kanang unsa man ning justified na matarong na. You see, you are now justified. You are now a saint na. Karon butangin na pulong nga saint before your name. Saint unsa, Saint Vicente unsa na, Santo Tomas, saint, you're a saint sa atuangan sa Dios. Kaya anak ka na sa Dios. Ug ikaw lungsurano na sa langit eternally. You are tagalangit ka na oy. Na sa Pilipos 3:20. Ang basahan na. So, una-una, og hinumdumi kadtong spiritual skills nga tulo. Feeling of the Holy Spirit, metabolized Bible doctrine, og utilization, paggamit sa God's 10 problem-solving devices. Sa laing bahin usab, there are 3 arrogant skills. Self-justification, self-deception, and self-absorption. Na ato naman nigituki po kagahapon, no? Di nilang una kita kutog karon o kato ipadayon ni Uma. Ayaw kalimot sa pagpahiuban ka nato ni atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Salamat o Dios ni ining grasya nga among ipahimuslan. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo nini mga butanga,
nga angay sa among pagkasayod o pagdawat nini alang sa paggamit namo sa among espirituhanong pagkinabuhi. Salamat sa among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.